halos minuto. Naisip ko siya, ma'am. Hindi ko mapigilan umiyak. Hilak sa inahan og kanang mensahe sa bata. Kana ang mensahe nga dadawat sa Newstime Philippines niadtong Pebrero 22. Usa ka bata ang nagpakitabang nga iuli ang mobile phone sa namatay nga Dole Philippines Human Resource Chief nga giilang si Christopher Cordoba. Gisaysay sa bata nga ang iPhone ni Cordoba anaa kaniya ug nasayod siya kung kinsa ang mipatay sa biktima. Daghan og gisaysay ang bata kanako apan gikinahanglan nga duna kami pagsalig sa usag-usa. Nagpahibalo gilayon kami sa kapulisan ug sa pamilya ni Christopher Cordoba nga dunay usa ka bata nga nagmensahe kanamo aron masulbad ang krimen. Matod sa kapulisan, gusto lang sa pamilya nga makuha og balik ang mobile phone sa ilang igsuon ug andam kining mobayad sa presyo nga gibungat sa bata isip hulip sa kantidad sa iPhone sa pagpalit sa bata sumala sa iyang deklarasyon. Unang gisaysay sa bata nga iyang napalit ang iPhone ug gusto niya kining ibalik kay dili niya magamit tungod kay naa kini Apple ID. Hangtod nga nagpadala kami og kwarta pamasahe gikan sa iyang probinsya paingon sa General Santos City. Aron formal nga ma-turn over ang mobile phone, akong gipasabot sa bata nga gikinahanglan namong muadto sa Police Precinct No. 4 sa General Santos City ug amo siyang ubanan kuyog ang investigador sa kaso paingon sa presento. Didto sulod sa presento, amo nang namatikdan nga daghan na og dili klaro nga deklarasyon ang bata. Hangtod nga mipakita kanamo ang station commander sa Police Precinct No. 4 nga si Major Carl Jason Baynosa. Ug didto namo nahibaw-an nga person of interest sa krimen ang bata. Sa investigasyon sa kapulisan, usa lang ang milutaw nga sospek apan sa tantong istorya sa bata, migawas nga dunay laing individual nga maoy mipatay ug nasaksihan kini sa bata ug mao kini ang deklarasyon nga among nasubay. Sulod sa pipila ka oras, anaa kami sa gawas. Ang bata lang og si Major Baynosa ang anaa sa sulod sa investigation room. Ug walay gipaila kanamo nga abogado. Kami pa ang main sister nga adunay taga DSWD ug adunay taga barangay. Tungod kay sa taas nga panahon, si Baynosa lang ug ang bata ang anaa sa investigation room ug walay gipaila kanamo nga abogado. Ang negosasyon niadtong Domingo sa kaadlawon. Himuong state witness ang bata tungod kay adunay usa ka hamtong nga mipatay kana ang deklarasyon sa bata. Sa dihang, si Major Baynosa na ang bata ang naa sa sulod sa usa ka glass investigative room, matag karunugo niya magpanglingi ang bata kanamo. Akong gihangyo ang police investigator nga ipatawag ang ginikanan aron dunay mo barog nga pamilya tungod kay ang bata minor de edad ug tuod man miabot ang inahan ug nakigistorya kanako. Domingo, alas 3:10 sa kabuntagon. Mao kini ang gipahayag ni Police Major Carl Jason Baynosa, ang hepe sa Police Precinct No. 4 sa Newsline Philippines. Gusto ng umaga, meron tayong breakthrough dito sa kaso with Christopher Cordoba. So ngayon ma'am, ngayon is nag-voluntary surrender itong person of interest natin, which is our person of interest for the case of Christopher Cordoba. But dito nag-voluntary surrender siya together with the cellphone na pag-aari ng ating victim. So ngayon, mayroon ding development kasi may mga revelation siyang sinabi which is nagko-coincide doon sa chronological events sa pangyayari sa paano namatay si Christopher Cordoba. So I hope this will help. And upon the extraction of the Regional Anti-Cybercrime Unit, makukuha natin yung conversation nitong ina-allege niyang primary suspect, yung pumatay talaga kay Christopher Cordoba. Hopefully, we could, after this, we could file a case, clear natin itong kaso, and then hopefully ma-arrest na itong suspect para finally masolve na natin yung kaso at ma-case close. So, ano siya ang status? Case swap? Case, ngayon, pag makuha nito, makiklear lang natin ma'am kung ma-file natin yung kaso for the suspect. It will be a case cleared until mahuli natin, lalabas na nito ng warrant of arrest. It will have a decision na rin sa kaso, nagiging solved case na siya, and eventually nagiging case closed na.
Apan, kaganiha, Lunes sa hapon, naghilak ang inahan sa bata sa dihang iyang gisaysay kanako nga dunay kabag-uhan sa deklarasyon ug sa mga panghitabo sulod mismo sa presinto. Nung Sabado ng gabi, sinabi nung anak ko, hindi siya pumatay doon sa lalaki kay Christopher Cordoba kasi si Eman daw ang pumatay. Matud pa, nagkatag ang extrajudicial confession sa bata sa mga messenger ug nakaabot kini kanako. Ug tuod man, lahi na ang bersyon. Kay sumala sa report ni Major Vainosa, mikumpisal ang batang suspect alas 3:35 sa kaadlawon niadtong Domingo sa tabang ni Attorney Bonifacio Doria ug sa inahan sa bata. Sukuhi sa bersyon sa among interview sa opisyal. Kaganina, among gipangutana ang inan sa bata, unsay nihatabo ni adtong Domingo alas 3:35 sa kaadlawon ug kagahapon Domingo alas 2 sa hapon ug mao kini ang iyang tubag. Nang kinabukasan, umuwi ako ng alaon, mag-alas 2 na ng gabi. Kinabukasan, ng alas 9, sobra alas 9 ako pumunta sa police station. Pumunta ako doon, dineclare na nila, nag-guilty na yung anak ko siyang pumatay. Sino nag-declare po? Sino nag-declare? Yung mga pulis. Paano sinabi sa'yo? Na guilty na si Jaimin. Siya na daw ang pumatay. Mas midaghan ang among pangutana kaysa tubag sa kamatayon ni Cordoba. Among gipangutana ang usa sa 5 ka managsuong Cordoba unsa ang iyang tan-aw sa kaso. So far, ma'am, ang sabi, yung ano pala, ma'am, na meron ng suspect. Meron ng suspect. Yung suspect na yon parang, pero hindi ko pa nakita, ma'am, tinurn over siya nung media. Niadtong Domingo sa buntag, lampas alas 3:30 sa kaadlawon, unang milakaw si Major Vainosa kay nagkuyog pa kami sa inahan og representante sa DSWD og representante sa barangay sulod sa Glass Investigation Room sa Police Precinct No. 4. Kami mo barog sa kamatuoran ug andam kami mo tabang aron mo gawas ang kamatuoran ug mahatagan ang hustisya sa kamatayon ni Christopher Cordoba. Wala kami sa posisyon nga moingon nga ang bata inosente. O wala kami sa posisyon nga moingon nga ang bata ang sad-an o ang bata ang mipatay. Kay ang korte lang ang bugtong makapamatuod og muhusga ni ining tanan og tanang ebidensya moagi sa usa ka husgado. Gikan dinhi sa General Santos City, Edith Caduay, News 10 Philippines. Stay safe!